Gibangkay ni Santa Ana PNP Station Commander Police Major Jake Goles nga adunay kasong murder ang nadakpan nilang drug pusher sa bypass operation niadtong June 23, 2022. Gibutyag ni Goles nga gikonsiderang top 2 most wanted person city level ang suspect nga si Justin Gallardo alias Gamay, 20 anyos nga taga Purok 5 Barangay 23-C Davao City. Sulod sa detention facility, gisilbi sa suspect ang warrant of arrest sa kasong murder nga gi-issue niadtong Mayo 24, 2022 ni Honorable Judge Dante Baguio sa RTC Branch 12 Davao City nga walay girekomendar nga piyansa. SOP man siya na i-record check dun nato ang tao. So upon verification namo sa records dun sa warrant section namo, lumabas yung pangalan niya na may warrant siya. So na meron siyang murder case. Matod ni Goles na sayrang aduna kini record isip child in conflict with the law kun CICL na duso na usab batok sa suspect ang kasong paglapas sa RA 9165 kun Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN.